Maayong buntag sa tanan. Maayong buntag. Ano, maluya magid mo ba sa Domingo eh? Ang simba sa Domingo, mura ni og charger ba? No? Every time we come to church, mura tag naki-charge sa atong espiritu, pero mura man og naluya na noon, basin siguro niburot na nga atong espiritu. Para sama sa battery ba nga muburot na bisan pag i-charge nimo, pero paspas ra po na malubat. Niburot na ba inyong espiritu pod? Ano, dali ra mo kalubat. Nata sa unang Domingo diha sa Kwaresma o nakita ninyo ang atong color sa atong panahon nga violet. Unsa may buot pasabot sa violet sa simbahan. Ang violet nagsimbolo kini sa pagpinitensya, paghinulsol, no? Maunang violet. Ug ang atong tema karon nindot kaayo kay nag-ingon kini nga gipadala kita aron sa pagbuntog sa tanang tentasyon ug mga laraw sa yawa. Pataas ang kamot kinsay mga maninintal dire. Kisang kusog kay manintal sa iyang isig katao ba? No? Kusog kay mangdani, manintal. Niini nga Domingo na ako'y duha ka kamatuoran nga akong gusto ipaambit or i-share sa inyo. Ang una, temptation wins when we forget who we are. Buntugon gid ta sa tentasyon kung makalimot ta kung kinsa ta. Sa atong unang pagbasa, no, in our first reading, sa Genesis chapter 2 verses 15 to 17, gimugna sa Dios ang tanan niini nga kalibutan. Lakip ni ana si Adan og si Eva. Ug matingala mo unsa may kalabutan nilang duha sa atong tema karon about mahitungod sa tentasyon. Kinasayod kita nga ang pagsulod sa sala sa kalibutan nagsugod na pinaagi sa tentasyon, dili pagkaon sa apple. Ni atong timan-an mga igsoon, dili to apple ilang gikaon. Pay nasayod kung unsa to nga bunga. Okay? Og kumpleto paghimo sa Ginoo ang kalibutan, gihatag niya ang tanan sa tao. Pero kung atong basahon sa Genesis chapter 3 verse 1, sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babayi, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Pero ang yawa, kung imong tan-awon, ang yawa wala siya magsugod sa iyang daotang buhat pinaagi sa pag-offer kanila og daotan. Wala siya niingon nga pag-rebuilde sa Ginoo. Wala. Gisugda niya ang iyahang plano, ang iyang buhat pinaagi sa pagtanom og pagduha-duha. Okay? Mootong gipangutana sa bitin ang babayi nga si Eva. Gipangutana niya, ingon siya, gidid-an ba di ay mo sa Ginoo sa pagkaon sa maong bunga? Gipangutana gihapon niya tungod kay ang yawa na sayod nga ang Dios nagsulti na kang Adan o kang Eva nga pwede mong mukaon sa tanang bunga nga naa diri. Wala lang ni labot ning usa ka kahoy. Kay mauni ang kahoy nga maghatag kaninyo og kinaadman nga mahibalo mo kung unsay maayo or unsay dili. Pero gi-question to sa yawa, gitamnan niya pagduha-duha ang kasing-kasing sa maong babay nga si Eva. Ug nasayod ba mo nga kato nga gamay nga pagduha-duha, enough na to aron nga makasulod ang tentasyon sa kinabuhi sa tao.
Enough na to nga makasulod ang tentasyon ug sala niini nga kalibutan. Og sa dihang mi kagat ang tao sa maong pagduha-duha, nagsugod na pud sila og duha-duha mahitungod sa Dios. Mga igsoon, ing-ani mo trabaho ang tentasyon sa atong kinabuhi. Uy, ayaw ana Jer. Kasagara sa atong mga sala or mostly sa atong mga sala, mga igsoon, wala na magsugod nga ato nang gitinguha. Di man ka moingon nga kanang kuan, dili man ka moingon nga mangandoy ko nga mangawat ba? Di man ka mo ana. No, mangandoy ko nga manapaw ko. Dili. They begin with forgetfulness, magsugod na sa atong pagkalimtanon. Ha, Father, kanang mga Alzheimer's, makasasala na ida. Dili na magpasabot. Malimot ta sa Dios. Malimot ta nga gihigugma ta sa Dios. Maunang bisan asa na lang ta mangita og gugma niini nga kalibutan. Malimot ta nga enough na ta diha sa mga mata sa Ginoo, nga igo na ta, walay kulang nato, walay daot nato diha sa mata sa Dios. Pero unsa may atong gihimo, mangita ta bisan asa niini nga kalibutan aron lang gyud nga ipamatuod sa atong kaugalingon, no? Mabitaw nang ayaw mugtuoan ng, no, labi na kung naa ninyo diri ang naghimo bitaw niini. Kana bitaw magpa usab-usab bitaw sa inyong dagway, o kung di mo magpausab, magpa-enhance, no? Magpa-enhance sa dagway, magparituki, magpainat sa balbakwa nga panit, no? Mostly wala na magsugod tungod kay naay depekto sa imong naong. Nagsugod na sa imong kasing-kasing nga nakalimot ka nga sa mata sa Ginoo gwapo or gwapa ka. Mao nang gusto nimo pamatud-an. Gusto gini mo i-prove. Okay? Malimot ta nga ang Dios nag-uban kanato. Mauna nga dili na lang ta mo sangpit sa Ginoo, no? Dili na ta mo tawag sa Ginoo. Dili atong gi-compromise, atong gibutang sa alanganin ang atong mga maayo nga mga pamatasan. Okay? Sa atong nasod karon, why does corruption happen? No? Ngano man nga nahitabo ang corruption? Tungod kay bation sa uban nga wala sila'y nahot ani nga kalibutan kung dili sila makakawat, kung dili sila makakuha og dugang pangabahandi. Okay? Ngano man nga nangabungkag ang mga pamilya karon nga panahon, tungod kay nalimot sila nga gihigugma sila og pangitaon nila na maong gugma didto sa lain. Ngano man nga daghan karon mga tawo nga addict, no? Daghan mga tawo, labi na gyud ang atong mga kabatanunan nga himong mga tagaw-taw, nahimong ulipon sa mga bisyo, sa addiction. Tungod kay ang ilang pamati nga hawang ang ilang kaugalingon, hawang ang ilang kasing-kasing, og nalimot sila nga ang Dios maoy makapuno nila. Most of the time, we do not sin because we are evil, but because we forget who we are. Mao nang usahay, makasala ta, dili tungod kay daotan ta. Timan ina mga igsuon, walay gihimo sa Dios nga daotan niini nga kalibutan. Amen? Og nalimot lamang ta, mao na makahimo tag sala. We forget who we are. Mao na nga kining panahon sa Kwaresma dili lang ni mahitungod nga muundang kagkaon og rice, muundang na ka mangapi, muundang ka mag social media. Karon nga panahon sa Kwaresma is about
remembering our identity in Christ. Kining panahon sa Kwaresma mao ni ang atong paghinumdom kung kinsa ta diha kang Kristo. Niini nga panahon ang Dios nagsulti kanimo og kanako. Ikaw ang akong anak, gihigugma ti ka, igo na ka para nako. Wala na kay lain pa pamatud-an sa ako. If there is one approval nga gikinahanglan nato niini nga kinabuhi, it's only the approval of God. Kung doon na manggani pagtugot ani nga kinabuhi nga atong gikinahanglan, dili ang pagtugot ni bisan kinsa, kundi ang pagtugot lang sa Dios. Kung miingon ang Dios nga gihigugma kaniya, tuuhin na. Kung miingon ang Dios nga dili kaniya biyaan ug pasakdan, tuuhin na. Kung miingon ang Dios nga ayaw kahadlok, tuuhi gid na. Kay ang Dios dili mamakak nato. Amen? Dili mamakak ang Ginoo maigsoon. Ikaduha nga kamatuoran, Jesus overcomes temptation because He knows He is God's beloved Son. Gibuntog ni Kristo ang tentasyon tungod kay nasayod siya nga siya ang pinangga nga anak sa Dios. Mana atong ebanghelyo, di ba? Pag ang senaryo sa atong ebanghelyo mao ni, before ni nitabo, gibunyagan si Kristo, di ba? Gibunyagan si Kristo ni Juan dito sa suba sa Jordan. After anak, gidala siya mismo sa Espiritu Santo sa kamingawan sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi aron tintalon sa yawa. Imagine ang Ginoo mo'y naghungit sa iyang anak mismo sa yawa. Okay? Aron tintalon. 40 days and 40 nights timan walay kaon si Ginoong Hesukristo ato. Luya kaayo siya kay tao man siya. Luya kaayo. No? O dito sa iyang bautismo, giignan siya sa, di ba, pag bautismo ang Ginoong Hesukristo, di ba? Maabri ang langit, unya ang Espiritu Santo nga mikunsad sama sa lampati, mitugdon sa abaga ni Kristo ug aduna ko ni tingog nga nadungog nga niingon nga mao kini ang akong pinalangga nga anak, pamati kamo kaniya. Unya, tintalon dayon, tugutan sa iyang amahan nga matintal. O kung namati ta sa atong ebanghelyo karon, no, kuyaw kay mutintal ang yawa. Moingon ang yawa nga, anak ka man kaha sa Dios. Di ba? Anak man kaha ka sa Dios. The devil attacks Jesus at the level of identity. Ang pag-atake sa yawa kang Ginoong Hesukristo, gigamit sa yawa ang identity kung kinsa si Kristo. Okay? Wala sila nag-ingon nga lumba ta power be. Kasi power na tong duha. Wala. Kay kabalo ang yawa nga pildi siya ana. No? Pero iyang gigamit ang identity kay basin iyang hunahuna, nalimot ni siya nga anak ni siya sa Dios. Diba? Ingon siya, anak ka man ka sa Ginoo, himuan ning pan ning mga bato. Diba? Anak man ka sa Dios, diba? Ambak nining pangpang. No? Anak man ka sa Dios, diba? Usahay sa atong kinabuhi. Da? Usahay kani mga maninintal sa atong kinabuhi. Gahi magikakabe. Sige daw be. Diba? Kung tinuod gyud nga daghang ka kwarta, librehas ako be. Diba? Diba? Paninintal. Gamiton niya ang imong identity. Gamiton niya ang kung unsay nahibaw-an niya mahitungod nimo. Be, kung tinuod gid nga manggihatagon ka be, tagay ko na ko be. Di ba? Di ba? Kung tinuod gid nga buutan ka be, sige daw be, pasok unti ka. Ana. Magbantay ta na. No? Suwayan ang atong identity kung kinsa ta. Be, kung tinuod gid be nga nag-improve na imong pasensya, sige daw be, ako kang sungog-sungogon be. No? Nya pag ni piti ka, moingon din to, di giday tinuod nga
taas na yung pasensya kay suko gani ka pildi ka, no? Pero di ta ka recognize ana usahay mga igsoon. Most of the times we cannot recognize that nga gisuwayan ra ta. Pero tan-awa unsay gihimo ni Kristo. Nidula ba siya sa dula sa yawa? Wala. Wa gid niya entertina ang dula sa yawa. No? Matan kay nga tong Ginoong Kristo. Kay kung niingon ang yawa nga kung anak ka man ka sa Ginoo, imo kining bato imo aning pan na kung garboso to si Kristo, ambe na be, ambe. Di sa pag slice bread akong hihatag sa imo. Sa imong gusto, nay palaman o wala? O sa imong gusto, pakapinan pa natong kape. Di ba? Mga igsoon, tungod sa atong garbo, di ta kabantay, nahulog na tas tentasyon. Tumpangan man nato. Nasabtan ninyo? Ha? Pero di ta kabantay, ana. Okay? Mana si Kristo, wa siya mudula sa yawa. Nahuna ni Kristo, yawa ka. Di mo na balikas ginang word nga yawa aga kay ngalan mas yawa pero ayaw mog sangpit ana ngalan, no? Wala niya gihimong pan ang bato. Wa siya muambak dito sa pinakataas nga bungtod aron magpasikat. Kay niingon mangyawa nga kung tinuod gid nga anak ka sa Ginoo, ambak kay niingon biya ang kasulatan nga sapnayon ka sa imo mga anghel aron dili kuno maigo ang imo mga tiil sa bato. Asa man nato na mabasa? Psalm 91, di ba? Nasa Psalm 91. Mga igsoon, unsa akong but pasabot? Ang yawa nakahibalo sa pulong sa Dios. Nganong kita wa ta kabalo? Daga nato wa ta kabalo sa pulong sa Dios. Pero ang yawa memorize kay na niya. Imagine during the time of Jesus, wa pa'y Biblia. Okay? Wala pa'y Biblia. Namugna ang Biblia 1,600 years ago pa. Okay? Wa pa'y Biblia, pero kabaw ang yawa. Kay baw siya sa kamatuoran may tungod sa Dios. Labaw pa sa naka-Saint Cyril ang yawa. Labaw pa sa naka-graduate og theology ang yawa. Siya ang pinaka-bright og master nga theologian. No? Mo bitaw nga di man ingon nga kalipay gyud pero anang every time bitaw nga naami exorcism unya pag mosulod dagay na sa simbahan unya moingon na ganinang nayawaan nga mutan-aw siya aning altar ana labi na mga icons na hayag kina sa iya unya labi na gid ka ng tabernacle na to kung asa na ang balaan nga lawas ug dugo ni Kristo nga di na siya kakita kay suwaw na siya. Ma-amaze na lang ka ba? Tungod kay ang yawa makarecognize. Kita nga dili yawa, wa kita nakarecognize. Labaw tanan wa kita nahibaw-an nga pulong sa Dios. Unsay atong nahibaw-an ra? Magsige ra gyud bagot-bot og yaw-yaw. Kana master kita dana. Kita ba nadungog ba ninyo nga nagbagot-bot si Kristo? Unsa man ka papa oy? Diba? Unsa man ka klase nga amahan? Dadon man ko nimo dire. No? Pagutmon man ko nimo 40 ka adlaw, wala. Pero kita gani naalay mga gamay pagsuway sa atong kinabuhi. Gamay ra man ta ang pagsuway ana kada gamay, pero ang atong yaw-yaw bitaw ana sa kadako Ang ending wala masulbad tong inana ka gamay nga pagsuway. Kay mas daghan man ato yaw-yaw. Aga atong bagot-bot. Ngano man nga wala tumpangi ni Kristo ang yawa. Tungod kay wala siya kinahanglan i-probe sa yawa. Ha? Wala siya kinahanglan i-probe sa yawa. Wala siya kinahanglan ipasikat sa yawa. Tungod kay nasayod siya kung kinsa siya. Nganong nagluib ka. Kanta na dito. Kinsa siya manggod. Di ba? Nasayod sa Ginoong Kristo, kinsa siya. Okay? Tungod kay nagsalig siya sa iyang amahan. Mauna
ang rason nganong nabuntog ni Kristo ang tentasyon. Okay? Jesus defeated temptation not by force but by clarity of identity. Kay nasayod siya, kinsa siya diha ni Kristo. Iyang gihuptan ang gisulti sa iyang amahan. Mao kini ang akong pinalangga nga anak. Gihuptan na niya. Very practical ni mga igsoon sa atong kinabuhi. No? Kung wala ganit ta makaila, kung kinsa ta diha sa Dios, mabuntog gid tag dali sa mga tentasyon sa kinabuhi. Okay? Dali ra gid ka mapukan sa tentasyon. When you are tempted to lie, to cheat, or to take what is not yours, kung tintalon ka nga mamakak, magminaro, or imong kuhaon ang mga butang nga dili imuha, hunong sa og hinumdumi, anak ko sa Dios. Amen? Amen. Ignay mong kaugalingon, anak ko sa Dios. Nga mo tuo mo ana. Dili, Father. No? Kung dili gani ka confident nga anak ka sa Ginoo, kabalo na kang kinsa kang anak. Kay wala laing kontra sa Ginoo. Ha? Mga estudyante, no? Labi na gid mga estudyante para gid sa inyo. Kung bation ninyo nga or ma-pressure mo nga makiglumba gyud, no, makigtandi-tandi, mag-compare-compare, or pamatud-an inyong kaugalingon. Ako'y pinaka-bright, diri. Dili pwede kay mas bright pa siya sa ako, dapat akong absan yang pagka-bright. Kung matintal gani mo mag-ingana, hunong sa og hinumdumi, og isulti ni sa inyong kaugalingon, gihigugma ko sa Dios, dili na ko kinahanglan magpasikat. Amen, mga estudyante? Asa man mga estudyante diri? Be, kamo ko na be, dungan mo na ako. Gigugma ko sa Dios, og dili ko kinahanglan magpasikat. Oh, mao na nahitabo sa atong estudyante karon, manang uban mo ambak tulay, magpakamatay, no, nangasakit. Kay ang pressure sa eskwela naa na daan. Kinsa may nagpabugat og samot ana, ikaw man. Ikaw mismo nga nag-eskwela. Wa may pag-eskwela nga sayon. Bisan pag miingon ka nga tisdara na pila ra ka bulan, pila ka adlaw, semana, wala oy, lisod tanan. Kinsa may naglisod-lisod og samot sa imong pag-eskwela? Ikaw. Kay ngano man, kay naa man kay pasikaton nga batasan. Mao na. Unya pag na-pressure na pag-ayo, magpakamatay na lang ko, magundang na lang ko eskwela. Buang? Ha? Kamoy nagbutang ana. Unya basulon din nato, Lord, nganong gitagaan man ko nimo kalisod? Wala ka hatagis Ginoo kalisod. Timan-an nato na. Kung bation ninyo nga ma-discourage mo sa inyong kinabuhi, kapuyon na mo, kapoy na kayo kinabuhi Or tintalon mo nga, undang na lang, undangon ninyo inyong kinabuhi, hunong sa og isulti ni sa inyong kaugalingon. Wala ko gipasagdi sa Ginoo, uban siya nako kanunay. Amen? Be kitang tanan be? Wala ko gipasagdi sa Ginoo. Di ka mo be? Wala ko gipasagdi sa Ginoo og uban siya nako kanunay. Di man ginamawala ng mga panahon na tintalon gid ka. Nga pag-undang na lang dia, oy kay wa magyapon ay pulos na. No, nay mga tingog sa discouragement moabot sa imong kinabuhi. Pero timan wala ka gipasagdi sa Ginoo. Kung tintalon ka nga magpasakit ka sa uban, pinaagi sa imong pulong, pinaagi sa imong kasuko,
pinaagi sa imong pagka-bitter, no? Hunong sa og hinumdumini. Okay? Og isulti sa imong kaugalingon. Pinalangga ko nga anak sa Dios nga gitawag sa paghigugma kaniya ug sa akong isig ka tawo. Say tintalon kita nga pasakitan nato ang atong isig ka tawo, pinaagi sa atong pulong, no? Bisag way away, pero kitay maguna-unag pangitag away. No, nagi mga tawo nga ngana, no? Maguna usag wa ka manghilabot ba pero hilabtan jud ka. Nay mga tawo nga matingahan na lang kag nasuko ra man kalit nako ma kun ni unsaa. Pero timan ni ha, pildi ang maglagot. Kay iyang ngipon magkagot. Huh? Pildi gina pirmi ang maglagot kana magsuko-suko, kana magdumot-dumot sa uban. Di ka balo magpasaylo. Hey, Jesus, wa ginay kalinaw ng tawhana na. Bisan pag natulog, bisan pag tan-aw nimo naghagok nagkatulog, pero inigmataan na as buntag, nag-umido gyapon na ang hunahuna o kasing-kasing. Luoy kaayo. Iya na lang panganduyon nga may pagmamatay na lang siya tungod sa iyang gibati. Tintalon ta usahay nga mahimutang mga bitter nga tao, no? Kanabang mga kontrabida. No, tintalon ta nga kita ang kontrabida, no, sa kinabuhi sa uban. Ang Kwaresma nag-imbitar kanato nga mamalandong ta, muhilom sa ta, ug mamati ta sa tingog sa Dios. Mao ni ang purpose sa Kwaresma. Kini nga panahon nga dili sa ta magsigig sa baay. No, mabitang unya, mamatikdan ni unya. Wala sa tay mga paspas nga mga kanta. No, mga bibo nga mga kanta. No, kalma sa ta nganuman tungod kay kini nga panahon dili ni panahon aron nga magsaba-saba sa atong kinabuhi kay saba na daan ang atong kinabuhi. Mauni ang panahon nga mamalandong ta sa Dios, mamati ta otro sa iyang tingog. Kay daghan na kanato wala na makadungog sa tingog sa Ginoo tungod kay wa na ta namati. Listen to God's voice, not the voice of fear. Dili ang tingog sa kahadlok atong pamation, dili ang tingog sa pagtandi-tandi, the voice of comparison, not the voice of temptation, dili ang tingog sa tentasyon, kundili ang tingog sa Dios nga nagsulti sa matag usa kanato. Ikaw ang akong pinangga nga anak. Mao na ang challenge nato karong nga panahon sa Kwaresma. Niining 40 ka adlaw sa Kwaresma. I-challenge mo nako. Pangitaan na nga tingog kanang nagsulti nga ikaw ang pinangga kong anak. Ang tentasyon mahimo lang nga mo-overcome. Mabuntog lang ta, madaog ta sa tentasyon kung ang atong identity diha kang Kristo is weak. No? Kung huyang ang atong pagkakita diha ni Kristo. Kung huyang ang imong pagkakristohanon, dali jud ka mabuntog sa tentasyon. No? Sigurado giko, karon pa lang daan samtang nagstorya ko diri. Daghan na sa inyo natintal nga mag-scroll sa Facebook. Be, nag-message na kato siya. Messenger, no? No? Daghan sa inyo, daghan na natintal karon nga katan-awon na kay sa cellphone kay magtan-aw sa CCTV kay basig gikawatan ng ilang balay or sa bakang negosyo karon patay na ni. Makawatan jud mo, amoy mahimo ana. Sabay mahimo pod nimo. Amin. Okay? Mao na nga, pero ang gahom sa tentasyon dili na modulot sa atong kinabuhi kung nasayod ta kinsa ta diha sa Ginoo. Dili na modulot. No? Mao ni ang tambag karon nga kabuntagon. Tintalon gani mo. Ayaw gid ang unang buhaton gid ayaw tumpangi. Kay pagtumpangan na gani nimo na
nag-chat siya na mo sa yawa. Oh. Unsa man chat siya, di ba? Abante, atras. Abante, atras. Nag-chat siya na ka. Matintal gani ka nga masuko. Ayog tumpangi ang imong kasuko. No? Kay pagtumpangan, entertainon gani nimo na. No, i-welcome nimo na sa imong kuan, sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing. Ayaw pagdahom nga okay paghapon ang imong kinabuhi ug imong adlaw. Sigurado gyud nga guba ang imong kinabuhi ug imong adlaw. No? Mga sala, kung tintalon ganita nga makasala, ayaw gyud tumpangi. Bisang pag nagburles na sa imong atubangan. Ha? Piyong na lang gyud, pero lain mo sa tawong piyong lagi kinapay bangag gamay. Nagpiyong man ko Lord, pero lami man gini Lord. Sa usahay ingana mata mo deal og temptation sa atong kinabuhi, mura tang nagpiyong pero napay bangag ba? Lord, digi ko mo tan-aw lagi, digi ko mo tan-aw, gamay lagi kay Lord. No, ingana ta mo deal kay abi na to una to, dili Kristohanon ko. Kristohanon ko, kaya na ko nin. I have the word of God. Word of God bitaw. Kung nagtuo ka nga kaya nimo ang yawa nga ikaw ra usa, ay sus, ayo paghunahuna. Kay balihon gi ka diretso sa yawa. Masig matingala na lang ka. Abi nimong ikaw ang nasa ibabaw, tuwa ka sa ilalom. Ikaw ang kitamakan sa yawa, imbis kitay mo tamak ug muyatak sa yawa. Ipakita ra gud to palihog tong picture ni Saint Michael. Atong ginagamit nato sa kuan kanta. Ba zoom na siya, ana maubos masaka ba. Pasaka gamay kuan. Ano? Kanang picture ba? Ano ba isaka gamay kana makita ng ubos sa iyang tuhod. Makita na kuan na siya. Pero anyway, while inyo nang i-workout, remember nga niini nga panahon sa Kwaresma, journey nato ni paglawig nato ni balik sa Dios. Okay? Balik ta sa Ginoo kaning panahon sa Kwaresma. Dili lang kay igot, usahay gud na stuck ta sa idea ba nga ang Lent is about mag-fasting, ana, magkumpisal. Tinuod ba na apil na siya, pero dili lang na mao. Okay? Ang Lent gid is kanang pagbalik nato sa Ginoo. Same gihapon sa ministry namo sa exorcism kanang paghingilin sa yawa. Mabitang uban dili maulian. Unya sa amo ni mo reklamo, padir ingon ka padir nga makuan nga mawala ra ning yawa. Ingon bitaw gid mi nga mawala gid ang yawa. Pero ang problema man mauni. Kay ang ilang giapas mawala ra ang yawa nga naa sa tao. Pero dili sila willing magbag-o og mobalik sa Ginoo. Nasayod ba mo nga mauna ang sikreto nganong dili na mobalik ang yawa sa atong kinabuhi? Kung naa tay tinuod nga pagbag-o ug paghinulsol og mobalik ta sa Ginoo. Pero wala man kay nga atong giapas kay tan-aw nato sa exorcism mura magic ba? Nindot kayo pag butangan nimo cross ang agtang magsinggita. May pagsisinihan na lang ka nagtan-aw. Wala kabalo ba ang struggle, no? Mao na nga, tanan ayon. Kay picture ni Saint Michael. Kanang iyang gitamakan mao na ang hulagway nga iyang gitumban. Maklaro ba niyo diha? Nga iyang ito nga na lang na ipatunga kana maklaro ninyo diha nga iyang gitumban ang ulo sa yawa, no? Okay, thank you. Okay na. So, tumban ni San Miguel Arcangel. Mao na ang hulagway natong mga Kristohanon. Kita ang motunob sa ulo sa yawa. Dili kay kita ang gitunob-tunuban sa yawa. Nagihimo tanyang panarapo sa iyang tiil. No? Luoy kita. No? Og usagit sa makatabang nato nga makabuntog tag tentasyon.
kanang regular nga pagpangumpisal sa tinuod lang. Tinuod gid na siya mga igsoon. Regular, dili ka isa. Regular but pasabot sa isa ka semana, sigurado man gid ko makasaha man kitang tanan. Daghan pagid sa ato nga mahadlok pagid mangumpisal kay basig isaba ni Father. Sus, lumang tugtugi na. Wa ginasukad mahitabo, no? Pero di man but pasabot nga pag nangumpisal ka, katong imong mga sala og kahuyangon nga imong gikumpisal, diya din mawala, dili man. But every time you go to confession, every time nga mangumpisal ka, ang gunit sa yawa sa imong kinabuhi nag-anampod og kahugak. Ang imong mga kahuyangon maghinay-hinay pod og kawala. Mao nang ayaw og undang. Kay ang pagpangumpisal god mao na ang atong honest tinuuray nga pag-angkon atubangan sa Dios nga Lord, nahimo gid nako ni nga sala. Pero di man ta honest kami ingon mata Lord, kabalo na bitaw ka. Garbo man ang ingana. Kanang miingon ka nga Lord, kabalo naman ka, di gani ka katug-an kung tinuod gid nga kabalo ang Ginoo ngano di makakatug-an. Diba? Mo na. That's why we have to do these things aron matabangan ta. Say natin mga kabugaton sa atong kinabuhi nga di pa gid agka-release, di pa agkatangtang sa atong kinabuhi kay ngano man because we are so prideful. Tungod kay garbuso kay ta. Garbuso kay ta ani mga butanga. Daladalahon nato. Okay? Mo na I invite you nini nga panahon sa Kwaresma. Og timan-ig gyud nga diha kang Kristo madaugon ta nga mga Kristohanon. Amen? Kinsay mga pildiro diri pataas og kamot? Wala. Pataas og kamot ang mga madaugon nga mga Kristohanon diri. Di ko musugot nga pildiro ko. Amen. Kay ang desisyon nga mapildi ka or dili naara gid na sa imo. Naa na sa imo, naa na sa ato. Kamoy magpili ana. Karong adlaw, tugutan nimo nga human simba magkagubot mo sa imong pamilya, inyon ang desisyon. Kay ngano nagpadaog mo. Sa mingon siya mang good father. Ayaw nagtudlo-tudlo kay apil man ka dadto. Apil man ka sa hinungdan nato, di ba? Usay gani napatay hunahuna bitaw nga kung ang tao nga nakasala sa ato kay tungod kay siya may nakasala nato, kita po di po ta mga igsuri. Hala, dili ra ba na ing ana? Bisan pag ikaw ang gipasakitan sa imong isig ka tawo, kinahanglan mangayo gyapon kag suri. Ngano man, ayaw kog igna nga wa ka masuko niya. Ay kog igna nga wa ka magplano nga imo siyang lubaon. Sa imong hunahuna pa lang, patay na siya. Sa personal, buhi pa, nagkatawa-katawa pa. Di ba? Mao lagi na nga ayaw mo pag-ingon ana nga ang nakasala dapat mo rin mga igsuri. Hala, dili gid na sa ingana, garbuso na nga pagkatao, garbuso na nga kinaiya. No, iya na sayawa, anak ka sayawa anang bahina. No? Mauna nga nagani mga ipasaylo nato, balik mubalos ta. Pasaylo asad ko kay nasuko ko sa imo. Pasaylo ako kay buhi pa man unta ka pero patay na mga diri pero pasaylo lang gyapon ko. Salamat amigo na ta. Unya ang uban di gyud makadawat nga magsuri ang uban sa ilaha. Agoy, luoy kaayo. Mura gid ako'y kaingon sa tao nga ingana ang batasan. Kanang dili andam makig-reconcile, agoy, luoy ka. Imo lang gipataas ang imong pag-antos ani nga kalibutan. No? Ipadugay lang gid nimo. Mo na maingon na ka, sakit akong kasing-kasing, stress kay ko. Agoy, manaingon nga, pikat. Pikat. Kay ikaw may nagpadugay, nga naman untay tambal na ana, mabitaw nga mag-ampo tag-amahan namo, o pasayloon mo kami sa among mga sala, unsay sumpay, sama sa among pagpasaylo sa nakasala kanamo. Unsaon pagpasaylo sa Ginoo sa imo,
Bisan pag nagluhod ka, nagmunggos diha, atubangan sa Dios ngayog pasaylo, kung ikaw mismo di ka makapasaylo sa imong isig ka tawo. Mao na ang tinuod na, unsaon pagpasaylo sa Ginoo nato kung dili ta maantigo mo pasaylo sa atong isig ka tawo. Kung dili ta maantigo nga mudawat sa pagpangayog sorry sa uban. Kay gusto nato padugayon. Dili gid Father, dapat mamatay jud ko, tamnan jud nako nagkawayan. Bisan pag jimili na imo itanom diha, wa ko'y labot. Maimpierno gid kada na imong kalaki nimo. Hunaw-na agod, kugi kay ka mosimba diri sa kalibutan, sa buhi pa ka. Pagkamatay nimo, tingala ka nganong naka sa impierno. Unya, ang rason ra di ay kay, agoy, wa gid ka nakapasaylo dahil sa imo isig ka tawo. Luoy kaayo. Mao na nga, mga igsoon, i-release ang mga kalagot, no? I-release na kabugaton, i-release ihatag sa Ginoo. Hinloi ang inyong kasing-kasing. Awata ang pag-ampo ni David. Hinloi o Dios ang akong kasing-kasing ug hatagi ako og bag-o ug masinugtanon nga espiritu. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit in me. Palihog manindog.